Makabuluhan sa mga balita sa Sayre 47. Nagdagsa sa libuan ka mga pasahero sa mga pantalan sa Subo nunod sa pagtimaan sa Semana Santa, gipangandama na. Vote counting machines nga gamiton sa umaabot nga eleksyon sa Mayo, mga bot na sa Subo karong Abril 16. Traffic enforcers sa team nadumbulan og modern jeepney sa dakbayan sa Mandaue. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas ug katawhan kutos maabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan mayong hapon. Live kita karon sa CCTN Channel 47 ug kini ang tulumanon sa nag-unang kasayuran nga angay natong masayran. Ako si Dennis Tabar. Tulumanon sa patas nga mga balita ug opinyon. Ako si Danica Caballes. Kini ang Sayre 47. O karon sa kumpletong detalye sa atong mga balita, pagdagsa sa moabot 250,000 ka mga pasahero atol sa pagtimaan sa Semana Santa gipanglantawan sa Cebu Port Authority karong tuiga. May pasidaan hinuon ang CPA ngadto sa mga pasahero nga dili moadto sa mga pantalan kun way confirm nga travel booking. Ang kasayuran ihatod ni Patch Anthony Inso. Gilauman sa Cebu Port Authority kung CPA nga dunay makabat sa 250,000 ka mga pasahero ang mobiyahe sa mga pantalan dinhi sa Sugbo atol sa pagtimaan sa Semana Santa. Matod ni Merinol Bulasa, Information Officer sa CPA nga kini ang ilang gilauman subay sa pagluag na sab sa mga restrictions dinhi sa Sugbo human nga dunay mga dapit ang napaubos sa Alert Level 1. Iyang gidugang nga sa miaging tuig mikabat lang sa 151,000 ka mga pasahero ang ilang natala. Ikaduha, nag-activate sa ato mga malasakit help desk sa ato ang mga pantalan under the management of CPA. So we have a total of 16 ports under the management of CPA. We have activated malasakit help desks to provide round-the-clock passenger assistance. And we are also deploying first aid responders o standby ambulance in case there are medical emergencies. Nasayran nga dunay 16 ka mga pantalan dinhi sa Sugbo ang gi-operate sa CPA. Awag ginon ni Bulasa ngadto sa mga pasahero nga dili moduaw sa mga pantalan hilabi na kun wa sila confirmed travel booking. Ang Philippine Coast Guard in partnership with CPA will also deploy mga bomb sniffing dogs sa atong mga port area and passenger terminal buildings. And for PIDEA, they will also conduct random inspection and canine sweeping activities. Padayon usab ang hugot nga pagpatuman sa CPA sa mga health and safety protocols, ilabi na sa pagsulob og face mask ingon man pag-obserbar sa social distancing. Nasayran nga sugod karong Abril 10 ngadto na sa Abril 18 naka-heightened alert status na ang mga pantalan sa lalawigan subay sa pagpatuman sa uplan biyaheng ayos Semana Santa and Summer Vacation 2022. Fox Anthony Inso, CCTN News. Samtang kapulisan sa lalawigan sa Sugbo mupahigayon og surgical deployment sa ilang mga personnel ning umaabot nga pagtimaan sa Semana Santa. Buot ipasabot kadtong mga lugar lang nga dagsaan sa mga tawo ang ilang dugangan og mga pulis nga mobantay. Ang kasayuran ihatod pagbalik ni Fox Anthony Inso. Bupatuman ng surgical deployment ang kapulisan sa lalawigan sa Sugbo atol sa pagtimaan sa Semana Santa sa sunod semana. Bato ni Police Colonel Engelbert Soriano, Provincial Director sa Cebu Provincial Police Office kon CPPO, nga buot pasabot nini tungod kay dili ang tanan nga mga dapit dinhi sa lalawigan ang ilang madeployan og dugang kapulisan kadto mga lugar lang nga sagado awon sa mga tawo atol sa Semana Santa ang ilang dugangan og pulis nga mobantay. Kini sama na lang sa isla sa Bantayan nga bakasyonan sa mga tawo atol sa Semana Santa
ug ang lungsod sa Minglanilla alang silang himuon nga sugat kabanhawan. The action from my end at this time is to address the lack of personnel in some stations and trying to rationalize our deployment based on our crime clock and the location of crime incidents. So we're adjusting to the present situation, but again, we don't have any major concern as far as criminality is concerned, ma'am. Gilauman hinoon sa kapulisan ang pagdagsa sa daghang mga tao karong Semana Santa hilabi na sa mga dapit nga ilang suluyan tungod kay dunay mga dapit ang napaubos na sa alert level 1 nga estado diin mas luag na ang gipatuman nga mga health and safety protocols o restrictions. This is why, and as far as the province of Cebu is concerned, we are back to normal, not back to new normal, no? Yes. Not in the new normal. We treat the situation as back to normal. Ang hinoon ni Soriano nga sa publiko nga mo kooperar og motabang sa mga pulis aron pagsiguro nga mamahimong malinawon ang pagtimaan sa lalawigan sa Semana Santa. Fudge Anthony Inso, CCTNews. Cebu Provincial Police Office magpadaog 18 ka mga personnel gikan sa Provincial Mobile Force Company didto sa Isla Sabantayan. Alang kini sa pagtabang na sa pagpatuman sa seguridad atol sa Semana Santa nga gituho ang dagsaon usab sa mga turista. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Nailang Isla Sabantayan nga dugukon sa mga lokal ug langyaw nga mga turista panahon sa Semana Santa, sanglit sila lang ang gitugutan nga makasaulog sa tinuig nga piyesta sa simbahang Katoliko. Apan lahi karon ang paghatag sa seguridad sa Cebu Police Provincial Office sa maong isla, sanglit dili na mohangyo si Police Colonel Gilbert Soriano sa Police Regional Office 7 nga padalahan sila ga augmentation sa laing unit alang sa pagpatuman sa seguridad. Matud niya nga iguna aga mga pulis sa lungsod sa Bantayan nga moabot sa 33 ka mga personel, sanglit magpadala siya ga 18 ka mga sakop sa Provincial Mobile Force Company o gamutabang usab ang silingang lungsod sa Masa Santa Fe o Madridejos Police Stations. Just last week nag-present yung COPs ng Bantayan, Minglanilla, and itong katatapos na San Remillo. Meron dyan yung 100 years anniversary ng Our Lady of Fatima. So lahat yan, merong pinagandaan na namin. In the case of Bantayan Municipality, kaya na magdagdag lang kami sa kanila ng 2 teams ng mobile force. And then we will alert all adjacent stations to help them. Matag Municipal Police Stations dahan ay na ang ilahag mga security plan sa mga relihiyosong kalihukan. Ilabi na ang mga bisita iglesia sa mga karaang simbahan nga himuon sa mga debotong Katoliko o sa silang patutukan ang lungsod sa Minglanilla atol sa pagsaulog sa sugat sa pagkabanhaw o Easter Sunday. Dinihangyo aga happy niini nga padugangan silang tao tungod kay dili makaya silang mga personel. Matud ni Soriano nga usa silang gipangandaman nga dili makamugna og kahuot sa trapiko sa nasudnong karsada nga nagdugtong sa mga lungsod ug syudad sa habagatang bahin sa lalawigan sa Sugbo. Hugot nila nga idili ang pagparking sa matag kili sa karsada sa Minglanilla ug ipatuman nila ang rerouting sa mga motorista aron hamugaway ang mobiyahe paingon silang tagstag sa kalugar sa Central Visayas. Yung sugat sa Minglanilla, nag-request si Chief of Police. Ang concern naman natin dun yung possible obstruction ng traffic. That's why we are formulating a rerouting scheme para i-publish namin bago mag-Holy Week para may guide yung mga tao. Hapon pa naman to, peak hours, no? Para may guide sila kung saan sila magpa-north or magpa-south going towards or from Cebu City. At doon mga supervisor sa matag lugar pa si Soriano mangunay sa pagbantay sa seguridad dito sa Isla Sabantayan nga may sentro sa Sugbo panahon sa Semana Santa. Arnold Bustamante, CCT News. Kagamhanan sa syudad sa Mandaue nakig-alayo na sa kadagkuan sa simbahan alang sa mga kalihukan nga ipatuman sa umaabot nga Semana Santa. Traffic Enforcement Agency of Mandaue nag-andam na sa ilang traffic plan o deployment. Ang kasayuran ni hatod ni Mary Rose Sagarino. Nakipag-alayo na ang kagamhanan sa syudad sa Mandaue sa kadagkuan sa simbahan alang sa mga kalihukan nga ipatuman sa umaabot nga Semana Santa.
Kay alert level 1 na ang syudad, tugta na ang mga aktibidad sama sa prosesyon nga wa nabuhat sa ninglabay nga duha ka tuig tungod sa pandemya. Gisaad sa syudad ang ilang suporta sa mga kalihukan sa simbahan. Si Attorney John Edo Ibanez, Executive Secretary ni Mayor Jonas Cortez, nagkanayon nga mapakatap sila og mga personnel og kapulisan aron mo assist sa maong mga adlaw, labi na sa pagpatuman sa safety protocols. Support sa ato ang Archdiocese muhatag ang simbahan sa ilang list of activities unya ato apod na tugbangan ug ato ang mga personnel, for example sa prosesyon ato ang team police ug ang ato ang mga enforcers mao'y mo assist karon dili kayo mo masamok. Samtang ang Traffic Enforcement Agency of Mandawi kun team naghanay na sa ilang traffic plan og deployment sa personnel. Matud ni humawas nga tungaon ang personnel sa team og alternate ang mo-duty panahon sa Semana Santa. Ibaw ko kung Semana Santa na sa daghan nga imbis mapahuway ta daghan gi maglaroy-laroy kay tungod sa ni new normal ta ba. Murag bitog kabayo nga nakagkuan sa gawas. So, andyan na ang nakita na ko sa kadalanan ron. Matud ni ini nga ang ilang preparasyon dili lang alang sa Semana Santa apan lakip na ang kapistahan sa Dakbayan karong Mayo 8. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Samtang sa laing balita, mga nangabot nga mga turista diya sa airport padayong gibantayan sa Department of Health aron malikayan ang pagtumaw sa bagong strain sa COVID-19 nga mao ang Omicron XA. Publiko padayong gipahinumduman nga magpabakuna og tubanon kanunay ang mga health protocols. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Wala nangumpiyansa ang Department of Health 7 sa gibantayan karon nga laing strain sa COVID-19 nga mao ang Omicron XE. Maong nagkanayon si Regional Director Dr. Jaime Bernadas nga padayon ang ilang pagmonitor sa mga arrival sa airport. Ilabi na nga gipaluag na ang mga health restrictions ngadto sa mga bakunadong foreign tourists. Matod dinhi nga nagpabiling hugot ang restrictions ilabi na sa mga dili bakunadong turista. Samtang padayon usab ang surveillance ngadto sa mga kalungsuran aron daling maatiman kung ang bisita nakasinati og mga sintomas sa COVID-19. Kita nagpadayon nga vigilant nini, nagpadayon ta sa atong monitoring sa arrival sa airport katong atong mga testing o katong atong ESI surveillance dito, ILI surveillance dito sa atong mga munisipyo. Nga diin na sa kita yung mga surveillance officers nga giawhag nga magpadayon sa pag-monitor niini o yung atong mga airports nga padayon sa atong surveillance niini. Unang gitumaw ang Omicron XE sa United Kingdom. Human na mutate gikan sa mga subvariant sa Omicron. Kikataho usab kining makapanakod. Itandi sa iyang subvariant maong nisaka ang mga kaso sa COVID-19 sa mga Southeast Asian countries sama na lang sa Thailand. Maong mitambag si Dr. Bernada sa publiko, bakunado man o wala pa, nga tumanon gihapon ang minimum public health standards sama na lang sa face mask o physical distancing. Subling gyatagan yung importansya ang pagpamakuna aron dili mo grabe ang atake sa COVID sa higayong mataptan man kini sa lawas. Inawag na atong mga partners sa local government na sila mismo ang manguna sa paglikay sa mao nga mga insidente ngaron sa malikayan nga musaka balik ang atong kaso kay lagi makadevelop niya og strain nga bago ang COVID-19. Wala pa'y natalang kaso sa Omicron XE dinhi sa Pilipinas, ilabi na sa Reyon 7. Hinuon nagkaubos ang mga natakboyan sa COVID-19 lukop Central Visayas diin 787 na ang active cases nini. Base sa ilang datos nitong Abril 5, nadugangan og duha ang bag-ong kaso sa COVID-19 sa Cebu City, 3 sa Lapu-Lapu City, samtang 3 ang newly reported cases sa Cebu Province. Gian Navarro, CCTN News. Mosunod! Vote counting machines nga gamiton sa umabot nga eleksyon sa Mayo, mga bot na sa Sugbo karong Abril 16.
Kana ug uban pa mga balita sa pagbalik sa Sayre 47. Balik sa atong mga balita, Commission on Elections may pahibaw nga laumang makaabot sa Sugbo ang dulan 10,000 ka mga vote counting machines karong Abril 16 adlaw ning Sabado. Kinaron mo i-deploy na usab ngadto sa matag kalungsuran sa probinsya sa Sugbo. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Gibutyag ni Attorney Jerome Brillantes, ang Acting Provincial Election Supervisor, nga laumang moabot sa Sugbo ang dulan 10,000 ka mga vote counting machines karong Abril 16. Kinuman nga gisugda na sa Commission on Elections ang pagpadala sa mga VCM o mga election paraphernalias ngadto sa mga probinsya niadtong Domingo, Abril 3. Mato de Brillantes nga alirungan sa mga otoridad ang pag-abot sa mga VCM hangtod nga ipadala kini ngadto siyang bodega sa F2 Logistics nga nahimutang sa Dakbayan sa Mandawi. Sa gayong maabot na kini sa Subo, gwardyado ang mismong warehouse sa mga sakop sa kapulisan ug dili basta-basta ang mga makasulod niini. It is a secured na hatag naman og mga security ang police concern nasa nagdapit ang ako sa Mandawi. And to secure the area. Yeah, dili gani siya kinsa lang na makasulod, no? It was only the COMELEC personnel as well as the F2 personnel na makasulod. Samtang laumang makasugod na sa pag-deliver sa mga VCMs ngadto sa mga kalungsuran karong ikatulong simana sa Abril. Dungan usab sa may pang-deploy ngadto sa mga kalungsuran mo ang mga balota nga specified sa Matag Clustered Precinct. Maong unahon nila sa pagpadala ang mga ballot boxes o backup batteries ngadto sa mga kalungsuran sugod karong sunod simana apan i-escort usab kini sa mga sakop sa kapulisan. Para sa emulation sa ato ang preparation niya sa pag-distribute sa pinaka-importante nga mga gamiton sa eleksyon sama sa BCM at saka sa official ballots. Gamito ng dulan 10,000 ka mga VCMs ngadto sa kapin 3,000 ka mga clustered precincts lukup Subo aron makabutar ang mga anaa sa 3.4 million ka mga botante karong Mayo 9. Gian Navarro, CCTN News. Giklaro sa Commission on Elections Cebu Province nga ang campaign materials lang sa mga pampublikong lugar mao'y tangtangon atul sa Oplan Baklas karong Abril 12. Matod ni Attorney Jerome Brillantes, ang kasamtangang election supervisor, nga pagsanong lang kini sa temporary restraining order nga gi-issue sa Korte Suprema. Nakalatid sa maong TRO ang paghunong una sa pagpanangtang sa mga campaign materials ngadto sa pribadong luna. Muabag usab sa ilang one-time, big-time Oplan Baklas ang mga sakop sa PNP, DENR 7 o DPWH 7 sulod lang sa usa ka adlaw. Kini aron tangtangon ang mga campaign materials nga gipangbutang sa mga kakahuyan ug ubang mga pampubliko nga infrastruktura. Kami sa salamat sa miana na kaso in order maklaro gyud na ma-define where asa mi unsay gyud sakto pwede ma posters no nga mahang sa mga private places. Samtang sa laing balita, gipatuman gyud sa Cebu City Government ang ilahang gipasalig sa katawhan nga mutabang sila sa mga drivers nga apektado ni ining padayon nga pagsaka sa presyo sa petroleum products. Gilusad sa syudad karong adlaw ang Gasolina Mo Sagot Ko Project. Usa kini ka kun unsa kini nga proyekto atong sayran sa report ni Decime Padilla. Karong adlaw uban sa Department of Energy kon DOE Visayas Field Office ug First Energy Corporation gilusad sa kagamhanan sa syudad sa Sugbo ang ilang Gasolina Mo Sagot Ko project. Matud ni Attorney Jerry Carillo, chairman sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Council, nga may gitahasan ni Mayor Michael Ramos sa maong proyekto nga gihimo nila kini aron pagtubag sa padayon nga pagsaka sa presyo sa petroleum product kay pinaagi nini ang mga motorista ilabi na katong naa sa transport sector makapahimos og discount.
Giklaro ni Carillo nga wala kinisagol politika ug wala gigasto ang syudad sa maong proyekto tungod kay gihangyo ra nila ang mga gasoline stations nga mosunong sa ilang panawagan. Ug usa sa nisanong sa ilang tinguha mo ang First Energy Corporation nga franchisee sa Phoenix Gasoline Station. Ang mga motorista nga nagpuyo sa Cebu City mahimong maka-avail sa discount card pinaagi online ana sa Subo Bike Lanes Facebook page, pwede sa manual application moadto lang sa barangay, sa opisina sa kalambuan sa pamilyang Subuanon kun K-Pass og Mayor's Information and Liaison Office kun Milo. Kinahanglan ang aplikante dunay driver's license. Makita sa discount card ang name sa applicant o driver ug ang plate number sa sakyanan, truck, motor gubang vehicles. Gihatagan una og prioridad ang Cebu City residents ilabi na nga naara sa 50,000 ngadto sa 100,000 ka cards ang ipagawa sa syudad ug dili tanan na maka-avail niini. Giuna lang gyud kadtong mga sakyanan ug motorsiklo nga gigamit isip public transportation ingon man sa delivery. Available ni para sa mga taxi driver, habal-habal driver, no? Driver sa dunay sakyanan sa mga buses, and even those nga kanang naggamit sila mga sakyanan para sa pag-deliver sa mga goods, no? Nagamit sila mga sakyanan aron pag-negosyo, no? They can avail of this program nga atong gipang apod-apod sa pagkaron. Sayran nga 20 liters per driver ug sakyanan ang gitugutan sa Cebu City Government kini aron sa malikayan nga dunay manghord og ibaligya. May bawaan nga niabot sa 20 liters ang nakuha sa usa ka driver kay makita man kini sa system sa gasoline station. Ang presidente sa First Energy Corporation Ronald Reyes mibutyag nga duna sila 22 ka gasoline station sa Subo ug franchisee sila sa Phoenix Petroleum. Giklaro ni Reyes ang participating Phoenix gasoline stations kay ubo sa First Energy Corporation. Pasabot niini ang discount card mahimong magamit sa mga gasoline stations nga konektado lang sa ilaha. Ang mga participating Phoenix gas stations naa diha sa Virama, Mambaling, Banilad, Bakayan, Talamban, MJ Cuenco, B. Rodriguez ug Labangon Katipunan sa Cebu City. Gitataw ni Reyes ang mga residente sa Cebu City nga dunay discount card mahimong mogamit niini sa gasoline stations nga konektado nila apan naa sa laing mga lugar sama sa Suong, Suba Basbas, Pusok, Gunob, Buaya, Kanhulaw ug Pahak sa Lapu-Lapu City, Barangay Gabi sa Cordova, Subang Dako, Wireless, MC Briones, Magikay, Plaridel ug Kanduman sa Mandawi City ug Kansaga sa Tayod ug sa Lagtang sa Talisay. Ang minimum discount nga mahatag nila 2 pesos kada litro apan pwede pa kini mo taas ngadto sa 4 pesos ilabi na kun musaka pa og maayo ang presyo sa petroleum product. Giangko ni Reyes nga duna gid kini epekto sa ilaha apan kinahanglan nila mohimog lakang aron magpadayon ng ilahang negosyo. Again, we get our products from suppliers and then we pay cash sa suppliers. So, tama kung imong gingon sir, there's really a big impact sa among financials, no? But what we are looking at right now is the bigger picture, how we can continue doing business. Diba? Kaya kung wala pa yung mga magpagasolina nimo, then you stop doing business, no? Now, what is 2 pesos na sakripisyo? We're still praying everything will be normalized. So hopefully soon, no? I think we have the same prayers, no? So ang DOE Visayas Field Office ay ilang bahin midag sa maong lakang sa Cebu City Government kay matud pa dako na kiniugtabang sa mga nanginahanglan. Desmay Padilla, CCTV News. Wala nakapugong ang Real Estate Service Act sa mga transaksyon sa mga questionable o mapahimuslanong ahente sa nasud. Kini suma pa ni Senior Vice President Engineer Juvencio S. Cainong sa Philippine Association of Real Estate Boards Incorporated, KUNPAREB. Matod ni ini nga padayong gilapas ang Republic Act 9646 sa mga questionable nga naghimo og mga property transactions. Gani sulod sa 13 ka tuig nga implementasyon ni ini, padayong naghitak gihapon ang mga dili lisensyado nga mga brokers o kolorom. Tungod ni ini giauhag sa PAREB ang gobyerno nga butangan og ngipon ang RA 9646 og dili gyud tugtan ang mga dili lisensyado nga makapahigayon og real estate service. Gawas pa kinahanglan usab nga accredited sa gobyerno ang mga real estate salesperson aron dili mabutang sa alanganin ang propriedad sa katawhan. Gitataw nga ang makalapas sa RA 9646 dunay multa nga 100,000
pesos ug pagkapriso nga dili mo minus 2 ka tuig. Samtang ang mamaligya og real estate nga dili lisensyado makonsiderar nga usa ka criminal offense. Tungod sa low pressure area nga nagdaog pag-uwan, hugot na gimonitor karon sa Mandawi City Disaster Risk Reduction and Management Office ang mga sapa nga mga rest area. Matud ni Buddy Alin Ibanez, ang pangulo sa CDRRMO, nga tungod kay wa pa maayo ang pipila ka mga river eye o early warning system nga naguba sa bagyong Udit, pipila ka mga personnel ang ilang gipakataperon sa rest areas isip pagpangandam kung ugaling mukusog usab ang uwan. Matod ni ini nga sa 7 ka mga early warning system, 3 lang ang functional nga mao ang naa sa Pulang Bato, Inodita ug Star Oil. Dugang ni ini nga ang nakipag-alayon usab sila sa nagkadaiya nga mga barangay aron pag-monitor sa ilang tagsa-tagsa ka mga lugar. So, iba ko natudaan ng barangay before ta mo rekorida kay para sad sila sad mo appeal sad sila og rekorida. Nasa sila counterpart nga effort nga paghibaw sa ilang mga lumulukyo sa posibleng pagbaha ng mga lugar. Musunod! Traffic enforcers sa team na dumbulan ng modern jeep sa Dakbayan sa Mandawi. Kanauguban pambalita sa pagbalik sa Sayre 47. Balik sa ato mga balita, gilang sakop sa Rentangay o Rensangla Group nga naglihok sa Visayas ug Mindanao na sikop sa mga sakop sa Highway Patrol Group dinis sa Metro Cebu Field Unit. Human nalutsan og warrant of arrest ang duha ka mga kaso nga gipasaka sa korte. Laing reklamante mitumaw nga nagtumbok nga mausab ang nagpaabang sa auto nga wa na mauli sa tag-iya. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Sikop sa mga sakop sa Highway Patrol Group Metro Cebu Field Unit ang gilang sakop sa Rentangay o Rensangla Group nga naglihok sa Visayas ug Mindanao. Human malutsan og duha ka warrant of arrest ang nadakpan gilang si Ravi Alam-Alam de la Calzada nga taga Puritan Village, Barangay Pakigni, lungsod sa Minglanilla nga adunay mga kasong swindling estafa ug duha ka ihap nga grave coercion. Mato ni Police Major Silvestre Sinia Jr. ang hepe sa HPG Metro Cebu nga walo ka buwan dilang nga gipangita si de la Calzada human migawas ang kamanduan sa korte pagdakop kaniya. Ang modo sa grupo mao ang pag-abang sa mga sakinan nga mahalon sulod sa pipila ka buwan apan kalit lang kini nga mopahibaw nga gikarnap ang sakinan o kaha giprenda kini sa laing tao hangtod nga dili na kini matrace pa kung asa na kini karon. Nakuha na lang unit, ipasa na po sa pikas silang member 150,000. Ilan na pong patasan, interesan lang 250,000. Prenda ba 250,000 until series of rent sangla antod ang unit di na matrace. Gitukan ni Senya nga dakong grupo sa mga sindikato ang gisalmutan ni De La Calzada. Saglit mabot kini sa Mindanao aga mga sakinan nga ilahang makuha. Diin kasagaran lisod na kini nga matultulan. Dunay matrix nga gihimo ang HPG nga naglangkob sa mga nutanog kawatanog mga sakinan nga magpailang nga moabang sulod sa pipila ka buwan. Ang area Metro Cebu, ang Metro Cebu composed of 3 cities. Kung init na sila diri sa atong area sa Metro Cebu, transfer sila sa Cebu Province. Pag wala sa Cebu Province, among gi-appeal ang Mindanao kay ang mga unit nga di na makita tanas gipasa nila sa Mindanao. Sumabot sa Mindanao. Mindanao na luoy ang tag-iya sa mga sakyanan or kung utang sa bangko, ang bangko na magkukod sa tag-iya. Laing reklamante ang bisita sa buhatan sa HPG7 ug ibutiag nga si De La Calzada ang merenta sa Toyota Vios kag iparigya sa usa ka overseas Filipino worker. Si Juliet Cañete na kaniyon nga siya ang gisaligan sa tag-iya sa maong sakinan ug iyang gitamagan ang iyang amo nga paabangan lang kini aron na makabayad sa binuwan nga bayronon niini sa bangko. Mitugot usab ang tag-iya sa maong sakinan nga mahinungdan nga kini gipost sa social media nga Cebu Marketplace nga nasayran usab niining De La Calzada nga iyang kabawata sa barangay Mambaling nga may rekomendar nga siya ang mopaabang niini tungod kay mao man usab kini ang iyang negosyo bugti sa komisyon. Sa unang duha ka buwan makabayad pa kini sa tag 25,000 ka pesos apan sa mosunod nga 3 ka buwan dili na kumpleto ang ihatag nga bayad nga nakapabalaka na pag-ayo ni Juliet. Sige bitaw ko.
text niya asa na ang bayad. Nya daghan man kay siya mga pasangil. Sumoto ni anak ko sa tag-iya nga. Dili na ta magpaabang sir ato nang kuhaon ang sakyanan. Siya sige kuha ang sakyanan. So November 2 ko ni anak ko niya ko Rab last na nimo nga abang sa sakyanan November 2 na lang kay amo nang kuhaon ang sakyanan. Daghan matud pa nga pasangil ang suspitsado nganong dili na kini makabayad pa. Katungod nini, giawhag na lang kini niya nga kuhaon ang sakyanan na rondil na murako pa ang binuwan nga bayranan nini ngadto sa bangko. Apan mitugaan na kini nga giprenda ang maong sakyanan sa usa ka roda nga taga-dakbayan sa Talisay. Apan dili na kini makita pa. Dinhi na sila nagduda nga doon daw tang nahitabo sa sakyanan nga mahinungdan nga binangop na lang sila sa kapulisan aron magpatabang nga mabawi kini ug ikihasan nila kalsada. Wala na kuno niya nakita, wa kuno siya kabalo asa kuno giprinda. Ingo kung anong imo mang gipaprinda o prinda, wala man kakailaan na usa pa sad na kay gipirmahan nga kung unsay mahitabo sa sakyanan ikay manubag unya karon kay manghinaw naman siya kay wala kuno siya kabalo asa giprinda niya. Daghan na kay siya pasangil sir. Siya day kuwang akong kwarta og 50,000, 45,000 kay para malukat nako ang sakyanan. Niingon ko problema na nimo kay nganong imo man ang giprinda. Apan hugot kini ang gihimakak sa dinagpan nga sakop siya sa dotadong grupo sa mga karnaper sa Sugbo ug apil siya sa nagkawas sa sakyanan sanglit biktima man usab siya niini. Gani iyang giapil si Kanyete nga silang duha ang nagpaabang niini bugti sa 5,000 ka pesos ka komisyon sa abang nga may resulta sa panaglali sa duha. Siyempre, ako gimaduot kay ako kami may nagkaatubangay. Pero kami mang duha mo nakakuan ana pitan. Mingon ang tag-iya o akong dawaton 20,000. O ang 5, ana mo parinta o sige, parintahan na mo nag 25,000. O di amo ang 5 tunga min duha. Pwede ka kailato nagrenta? Nagkaila ko sa nagrenta sir. Oy. Mga niya? Roda Rosemary. Roda Rosemary? Oh, Mendoza. Mendoza. Taga saan niya? Taga Talisay, mana sila. Ang barangay Talisay? Oh, mura na iyang giingon sir, Talisay. Misunod matulpas siya sa negosyo sa rent-a-car tungod sa kalisod o iyang giangkon nga makatulo na siya kahigayon nga nabiktima sa karnaping. Nalawagan kini sa nagprenda sa sakyanan nga labing maayo nga iuli na kini aron dili siya maapil sa kaso nga isang at sa kapulisan. Kay balo kag unsa akong pagkatawo. Kabalo ka, dili ko mainani kung dili na tungod ang imo ang mga pasalig ug kanang imong mga inana nga mao din na imong mga mudos. Muna, kung may imo nanay kwarta, among kuhaon ng unit kung asa inyong gusto asa na ninyo ibutang. Tambag sa kapulisan sa mga tagiyang sakyanan nga dili isalig ni bisan kinsa ang ilang mga butang aron dili mabiktima sa rent tangay ug rent sangla sa mga organisadong grupo sa Central Visayas. Arnold Bustamante, CCTV News. Traffic enforcer sa syudad sa Mandaue na dumbulan sa modern jeep. Luwas ra hinuon ang biktima gawas lang nga nakaangkon og samad ug bukol sa kalawasan. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino. Nadumbulan sa modern jeep ang usa ka traffic enforcer sa syudad sa Mandaue udto kagahapon ubos sa magikay flyover. Ang traffic enforcer mao si Wolfram Humangin, 52 anyos, taga Barangay Gezo, samtang ang driver sa modern jeep giila sa MCPO Traffic Division nga Marty Upos Jr., 55 anyos, taga Barangay Paknaan. Matod ni Humangin ang jeep gikan sa Pacific Mall paingon sa AC Cortez. Giingong sayop ang execution ini sa left turning. Sigo ni Humangin nga rason pa sa driver nga wala siya makakita niini tungod sa uwan. Matod sa traffic enforcer nga safety spot ang iyang gibarugan. Oh, dugay ko no magabante atong pick up sundan niya. Mao to naggawa siya. Oh. Dapat yung gibarugan safe na to sa mga... Safe na to siya kay ang 26 siya para labang na siya. So kung wala na namang labang, ako na pagguhon sila. Kay para ang oras dili mausik ba? Oo. Na abot law na, mao na gina siya. Padapin ako ana. Sa pagkakaron si Humangin, base na sa advice sa doktor, gipapahuway una human nakaagom og samad sa siko, bukol sa iyang o ug hubag sa iyang tiil. Matod niini nga sa 11 ka tuig niya nga pagka-traffic enforcer, mao kini ang unang higayon nga nadumbulan siya. Si Arnold Maligon, Operations Head sa Traffic Enforcement Agency of Mandaue kun team, nagkanayon nga giabaga hinuon sa kumpanya ang gasto sa ospital, tambal ug bayad sa pila ka adlaw nga pahuway sa enforcer. Si Edwin Humawas, officer in charge sa team, nagkanayon nga makipaghinabi siya sa driver ug mga adlaw. Kay para nako dili gid maayo ang iyang gibuhat.
The first place na siya sa right lane nga molif siya nga ni overtake siya sa right lane nga naa diha ang gibutang sa right lane must turn right. So kuan siya reckless driver gyud. Matod ni ini nga gi-release na ang jeep apan ang lisensya sa driver anaa pa sa traffic division sa MCPO. Ang suspect mag-atubang og kasong reckless imprudence resulting to physical injury. Pahimangno sa team sa mga driver nga kanunay mosunod sa lagda sa trapiko. Pag-drive no og subay sa atong mga ordinansa o sa mga batas tropiko sa Mandawi para mabuhay na itong inaani nga incident nga medyo delikado labi na involved na itong mga traffic enforcer nga nagtrabaho nga nagmando sa traffic nga mao na yung mga discussion. So palihog lang amping lang ta ninyo kanunay mga driver labi na sad sa atong mga traffic enforcer. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Mga illegal nga refilled canister wa paghapon mawa og mas migrabe pa hinuon karon kini matud pa sa Department of Energy Visayas Field Office. Publiko giauhag sa pag-report kun dunay makit-an nga mahibaw-an. Tungingon niini nga binuhatan aron kini maaksyonan. Ang kasayuran ihatod ni Desime Padilla. Gibutyag ni Attorney Rosemark Gamalio, Direktor sa Department of Energy Visayas Field Office nga base sa report nga ilang nadawat, wala paghihapon mawala kini mga illegally refilled nga mga canisters. Kini bisan pa man og dunas lay legal canister nga pwede i-refill. Gihulagway ni Attorney Gamalio nga nisamot og kadaghan karon diin diha sa mga merkado matud pa dunay mga canisters nga bisan legal apan walay silyo. Timailhan matud pa kini nga gi-refill kini sa backyard refilling og dili sa authorized refilling stations. Kung walay silyo ang canister, si Gamalio miingon nga dili ma-check ang kadaghan sa sulod niini. Dako sabog tsansa nga mao kini hinungdan sa sunog kay dili man ma-check ang quality sa lata. Dili mabantayan kung dunay leak ug basin mubuto. So usa gyud na indication makita na to og di na gani ni masuod siya sa iyang mga casing kanang isuod na lang mga sako di gina siya allowed no niya most likely gikan yun na sa backyard na to nga refilling kana mga illegal na sa household lang ba maggamit ra sila ilang kaugalingon nga refilling machine mga kanang cassette type nga ilara nang ibalihon ang mga dagko nga tangke ibalhin sa mga canisters. Sa gitan-aw nga hinungdan sa DOE Visayas Field Office nganong daghan gihapon ang mobuhat niini kay dako kini og kita matud pa. Walay bayranan nga buhis ug ang mga tawo mangita gyud og barato itandi sa canister nga regular nga gi-refill sa planta nga gihatagan og pagtugot. So kaning nasa backyard gawas nga kuwang ilang timbang. So makabaligya din sila mga tao basta naalay tawag nila butane okay na. Madali na ba makaluto na sila sa ilang balay. Pasabot ni Attorney Gamalio ang canister bisan og authorized refillable nga cylinder apan walay silyo dili yun kinigikan sa refilling plants. Nanawagan ng DOE Visayas Field Office sa katawhan nga dili magpanuko sa pag-report ngadto sa ilahang buhatan kun dunay makita ng mahibaw-an nga naghimog illegal nga binuhatan kay aksyonan gyud dayon kini sa naisgutang ahensya sa gobyerno. Desime Padilla, CCTN News. Lamdag, uban ni Tatay Dodong Linsua. Sa suwat ti San Pablo, sa mga Tesalonika, siya may pasidaan kanila. Sutaan ninyo ang tanan, ampingi ang mayo o isalikway ang dautan. Kini nagpasabot ka likayan nato ang bisan unsa nga dautan. Ilabi na nga ang pagbaton o kasing-kasing nga dautan ang mga tinguha. Mayo tingali atong pamalandungon kining butanga o atong suhiron kung wa ba kita maghupot o kasing-kasing nga dautan. Ang tao nga may kasing-kasing nga dautan, mayo kayo mulinglas sa uban, pinagi silang pag mga swabe nga mga pinulungan. Apan kung imong tanawon ang bunga sa ilang kinabuhi, dinhi imong makita nga wa gyud sila'y mga motubo espiritually. Ang kasing-kasing nga dautan, walay konsensya. Dili sila mahadlok mohimo og dautan ug dili makamong manghinulsol kung sila makasala. May igsoon, mo kining atong lamdag karong adlaw.
Mao kadtong naglangkob sa atong mga balita sa Saire 47, ako si Dennis Tabar. Ako si Danica Caballes, hangtod ugma sa inyong paboritong tulumanon. Saire 47.